Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. Yes, hallelujah. Sa panahon nga gamiton mo ko. Ikaw lamang, O Diyos, ang ikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayon ako. Sa dihog mo, Tungkol sa dihog mo, narangalan ako. Tungkol sa dihog mo, nagkakaroon ako. Tungkol sa dihog mo, nagkakapuso na ko. Tungkol sa dihog mo, bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. buhay ko sa dihog mo, Ginoo. Sa panahon nga gamiton mo ako. Kay ikaw lamang, O Diyos, ang ikinahanglan ko. Kung wala ka, wala gayon ako. Tungkol sa dihog mo, Nakabarog ako tungod sa dihog mo. Nakalabag ako tungod sa dihog mo. Nagmalang puso na ko. Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. Bubuhay ko sa dihog mo, Ginoo. Praise the Lord, hallelujah. Atong simbaho no gimayaw ng atong buhi nga Dios, hallelujah. Yes, the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang tanan mo ingon, God bless Pastor Benny Macas. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Once again, clap your hands to God. Hallelujah. Thank you, Lord. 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 Ay na to ang Diyos, mga igsuon. Come on. Hallelujah. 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 Iandam na to ang atong kaugalingon. Praise God, praise God, praise God, praise God, praise God, hallelujah. Sige mga igsuon ko, andamo na to ang atong panudlanan ning takna. Niata ning dapita mga kaigsuunan para sa pagdaig, paghimaya sa atong labaw makagagaho mga atong Dios nga mao ang tag-iya sa atong mga kinabuhi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on. Ianda mang imong kaugalingon mga igsoon. Hallelujah. Ang atong mga kasing-kasing, ang atong mga igdulungog, nining taknaas kabuntagon mga kaigsuonan ko. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Sa walay paglangan mga kaigsuonan ko, kung naamoy nga dala nga Biblia, praise God. Atuning tagaan o pagtagad, tagaan nato mga igsuon ko og panahon ang pagpatalingog na usab sa mga pulong sa Dios alang sa tanan nga niya karon dinhi. Wa tay laing katuyuan, walay lain nato tuyo nganong miabutan ning dapita, kundi para sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios, pagdaig, paghimaya sa iyang gamhanan nga pangalan mga kaigsuonan. Habakkuk chapter 3, reading from verse number 17 and 18. Duha ka verse atong basahon mga kaigsuonan. Praise God dinhi sa Bible. Andam na ba ang tanan? Andam na ba ang tanan? Although the fig tree shall not blossom, neither shall fruit be in the vines, the labor of the olive shall fail, and the field shall yield no meat. The flock shall be cut off from the fold,
and there shall be no herd in the stalls. Yet, everybody say, yet. Tanan maingon, yet. I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation. Hallelujah. Although the fig tree shall not blossom, neither shall fruit be in the vines, the labor of the olive shall fail, the fields shall yield no meat, the flax shall be cut off from the fold, and there shall be no herd in the stalls. Yet I will rejoice in the Lord. I will joy in the God of my salvation. Hallelujah. Palakpakan nato ang pagkabasa sa mga pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan. Sige, daygo nato ang Dios. Himayao nato iyang gamhanan nga pangalan, mga kaigsuonan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sa dili pa mamulingkod, mga igsuon, lamanuha ang imong katapad igna nga ang pulong sa Dios madagayaon. Makalingkod na ang tanan. Salamat sa atong Ginoo. Praise God. Usbo nako, ang pulong sa Dios madagayaon. Naa ang kadagaya, mga igsuon, sa pulong sa Dios. Bisag unsaon pa sa tao karon, mga igsuon, og sampung sa ilang mga dalunggan. Bisag unsaon pa sa mga tao karon, mga kaigsuonan ko, sa pagsalipod sa ilang mga pananaw, sa ilang mga igdulungog, mutagos gihapon ang mga pagwali sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga tao. Amen. Tungod kay ang pulong sa Dios gamhanan. The word of God is quick and powerful than any two-edged sword. Kita kaniadto dili taganahan maminaw sa mensahe. Dili taganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Gusto nato talakpan, gusto nato takpan, gusto nato salipdan ang atong mga dalunggan, ang atong mga mata. Alang sa pulong sa Dios. Pero natingala ta karon, mga igsuon. Kay bisan unsaon natug likay-likay kaniadto, niya nakaplaga na ta nga naminaw na sa pulong sa Ginoo. Because the word of God is powerful. Quick and powerful than any two-edged sword. Ug matod pa sa Biblia, ang pulong sa Dios, mga igsuon, dili lang na nga moabot sa tong dalunggan mo ngadto sa tong kasing-kasing, kundili ang pulong sa Dios bisan pa man ang kinauyukan, ug bisan pa man, mga igsuon ko, ang pulong sa Dios lagpas ug mulahos kini hangtod, mga kaigsuonan ko, sa utok sa mga bukog. Ingana kagamhanan ang pulong sa Dios. Nining taknaan, nining urasa, mga kaigsuonan ko, nakapangalagad ta, nakasimba ta, nakabatuntag pagtuo, nagdaig ta sa Ginoo, tungod na sa pulong sa Ginoo nga atong nadunggan ug atong nasabtan. Tanan mo ingon, amen. Padayon ko sa mensahe, mga igsoon. Matod pa sa pinulungan nato dinhi, kay bisan ang kaoy higira dili mulambo. Habakuk chapter 3 verse 17. Ni may bunga diya sa mga balagon, ang buhat sa olibo makawang, ug ang mga uma dili mohatag og makaon. Ang mga karnero pagalaglagon gikan sa mga turil, ug didto wala nay panon sa baka sulod sa mga kamalig, ug bisan pa niana magamaya ako, magakalipay ako sa Ginoo, magmalipayon ako sa Dios sa akong kaluwasan. Pagkalipay sa Ginoo sa tanang sitwasyon sa kinabuhi. In a circumstance in life, bisag unsa nga circumstansya sa kinabuhi, rejoice in the Lord. Palakpakan nato ang atong Ginoo, mga kaigsuonan. Sige, himayaon nato ang Dios. Dumalahon ko kamos mensahe, mga igsuon. Just a simple and 3 letter, mga kaigsuonan, the word yet.
Ignay mong katapad nga yet. Otro ha, kung ko malingon ng uban, igna nga yet. Katulugon lang di ka mo apil. Sige, ignay mong katapad yet. Dili ni buyet. The word Y, the letter Y, E, and letter T. Yet. Unsa may but pasabot ana mga kaigsuunan. Ang word nga yet. So mauni igsuon ko ang kinabuhi ingon nga Kristohanon. Kanang pulo nga yet mga igsuon nagpasabot na nga bisan balod, bisan problemado, bisan way kwarta, bisan gi-high blood na, bisan ang uban mga igsuon ko, hallelujah, gipang diabetes na, yet I will rejoice in the Lord. Muna'y pulong nga yet ang buti pasabot anas Bisaya, bisan pa ni ana. Hallelujah. Musimba ka sa Ginoo, bisan pa naa sa kawanon. Mualagad ka sa Ginoo, bisan naay balatian sa lawas. Bisan giatake ka high blood, wala pa kapatya, bisan pa niana, magahimaya ato sa Diyos. Shall we say amen? Makahimo batas paglipay, paghimaya sa Diyos, pagdahig, bisa pag, kung sa sugal pa, gidamalas. Kung sa sugal pa, gidimalas. Kung tanaong kinabuhi, gidimalas. Dimalasan ni mo bay, oy? Anong dimalas man ko bay? Namatiyag asawa. Dimalasan ni mo bay? Namatiyan kag anak. Dimalasan ni mo bay, oy? Tanaw ni mong kinabuhi. Wala gyoy paglambo. Alang sa ubang tao, kung tanahon ka nakas kawadon, una may nawala sa malimos kinabuhi, iglon kag dimalas, pero ikaw nangalagad sa Ginoo, kining tanan dili dimalas, bisan dimalas na sa ilang pananaw, yet I will rejoice in the Lord. Palagpakan nato ang atong Ginoo. Year 2023, first month of the year. Kini nga tuig sa tanang tuig nga akong naagian. Kini nga tuig ang grabing daghan nagpatay. May gani wa tanang apil. Lingi-lingi man lagi din mo diha. Hallelujah. Amen. Wa ba mo pasalamat nga wala mo maapil sa mga kamatay karon? Nga hangtod karon mga igsoon, nagpitok-pitok pa niya itong kalimutaw. Niya mga igsoon, gikuhaan o gibawi ang kinabuhi ang ilang igsoon. Niya igsoon, gibawi ang kinabuhi ang ilang ginikanan. Niya mga igsoon, gikuha ang anak. Gihap na ko ang kamatay rong bulana mga igsoon, di na maato. Di na maato sa serbisyo. Si Inday wa pa kauli. Wa na to maserbisyo iyang ginikanan. Nga namatay. Kay ngano? Tungod sa kadaghang nangamatay. Inday mo ran niya ba? Lingi mo kinsang inday inyong but pasabot. Lunes Sabado nagserbisyo taan ang gabi mga igsuon ko kang GR.
sa last vigil dito sa Butuan. Ako gipawali sa alagad sa Dios Arkom. Nagdali-dali me kay naay gitabang igsuon ni pastora dito sa Sibagat. Human ako gwalay si ritme. Paingon sa Sibagat, naabtan gyud namo pag-abot namo Sibagat nga ang igsuon ni Sister Cura. Naa na mga igsuon sa panahon og sa gutlo nga mubiyahi ay napod. Wa mitulog tanan hangtod buntag Domingo. Og niingon ang asawa ni Pastor Alan, ikaw mo'y magwali ron pastor kay pareha kita tanan walay tulog ron, ikaw mo'y wali. Samtang mga kaigsunan ang abot, wala sila kabalo unsay nahitabo namo dito sa likod sa parsonage. Hangtod alas 8, tinabangay mga igsuon, Sister Cura, tinabangay ngadto sa nagmasakiton nga si Pastor Alan. Og hapit na ang oras pagsugod sa pagwali nako mga igsuon, mingduol si Pastora, lingon si Pastora Jenny, Pastor, ato nang itugyan sa Ginoo ang kinabuhi ni Pastor Alan. Ampo me sa uluhan ni Pastor Alan, Ginoo, amo nang itugyan kanimo ang kinabuhi sa among igsuon karon nining orasa. Wala dangti mga igsuon og 10 minutos gikan adtong pag tugyan namo sa Ginoo. Mihunong ang kinabuhi ni Pastor Alan. Amen. Kay alang sa tanan nga tuwa ditong nakasudong mga igsuon ko, luoy kay mag-antos pa og dugay nga panahon. Busa iduol nato sa Ginoo para makapahulay kay ang kapahulayan naa ra gyud sa Ginoo. Nabugto ang kinabuhi. Mo'y pagsakan ako sa pulpito. Human ako gwale, naghinilakay ang mga membro wa kabalog na naay namatay sa sulod. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Ug samtang revival ang church, napoy naghinilakay sulod sa parsulid sa likod simbahan. Grabe mga kaigsuunan. O gunang adlaw sa serbisyo. Ikaduhang adlaw sa serbisyo. Mingadto sa bang igsuon ni Pastor Alis, Pastor Peter. Mingingon ka namo, niingon ka nako, Pastor, tabangi ko. Adto tagbayugan tres kay namatay pud ang mama sa akong asawa. Grabe no? Serbisyo may pagka Miyerkules dito. O gamong gitunol na una-una, gidali paglubong to dito sa bayugan tres kay napay buluhaton mga igsuon ko dinhi sa Sibagat nga wala pa malubong. O kahabon gilubong namo mga igsuon. Grabe ang kamatay pati dagana. Pag-abot na mo sa minteryo, sa Butuan mga igsoon sa paglubong kagahapon, mingdo lang mga pastor o sa kapastor mingingon, ang iya pong mama namatay. Og ang mama po siyang asawa, nagdungan kamatay. Mama sa asawa patay, mama sa pastor namatay, dungag kamatay. Nidool po sa ako sa Pastor Edgar, Pastor, naapoy sa simbahan namo karon duha ka buk patay. Di na lagi maato. Di na maserbisyuhan tanan. Kamo nga niya karon sa Kasiklan, kita karon nga taga diri. Ang akong gibasa nga Bible, matud pas Biblia. Bisan pa niya ng tanan. Magmalipayon ta sa pagdaig, pagsimba sa atong Ginoo. Ayaw putla, ayaw wala, ayaw hununga ang kadasig o kalipay sa imong pagsimba sa Ginoo mga kaigsuonan. Bulahan to sila nga nangamatay, naas kainit sa pagpangalagad sa Dios. Bulahan si Pastor Alan mga igsuon nga gikuha ang kinabuhi, naa sa kadasig sa pagpamuhat sa Ginoo. Bulahan tong tuan dito sa pikasimbahan, gikuha ang kinabuhi, naa sa pagpangalagad sa Dios. Kita kang naglingkod diha, kung kita maabtan sa kamatayon, naa pabata sa pagpangalagad nga kanaay kalipay. Busa ang mga pulong sa Dios naghagit ka nato karon. Bisan pa ang mga
uma dili mo hatag og abot. Amen. Bisan pag imong mga tinanom, mga igsuon di mo hatag og bunga. Bisan pa ang imong olibo makawang, ang imong kaumahan dili mo hatag og pagkaon. Ang mga karniro, mga laglag, og ditoy mga panon sa baka, mga kaigsuunan ko, dili na nimo makaplagan sulod sa kamalig. Buti pasabot kung alang sa kagawas nga wala mga lagad sa Dios, kadimalasan kining nahitabo aning tawhana. Pero alang kanato unsa man ang sirkumstansyang mahitabo, yet I will rejoice in the Lord always. Come on, palakpakan nato ang atong Ginoo, mga igsoon. Gideklarar sa verse number 18, yet I will rejoice. Bisan pa ni ana, wala may mga kaigsuunan ko'y moabot, mga igsuon nga pinansyal. Wala may moabot, mga igsuon nga bunga sa akong mga tinanom. Nangamatay man ang akong mga binuhi nga mga hayop. Og matod pa sa Biblia, versikulo 18, bisan pa ni ana, managmaya gihapon ako sa Ginoo, magmalipayon gihapon ako sa Dios, nga maoy akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kalig-on. Ang akong mga tiil himuon niya nga samas mga tiil sa mga babaeng lagsa o palakton ako niya sa hatag-as na kong dapit. Tanan mo ingon, praise the Lord. Ingon ko no sila nga ang kamatayon ko no para sa mga tiguang. Pero karon bulana ang nangamatay na ibatanon, daghan. Daghan ang nangamatay batanon. Nangamatay pong tiguang. Ang pinakanindot daya ning kamatayon kung naata sa Ginoo. Nindot kaya kamatayon naa sa Ginoo. Busa kamong naglingkod diha, ayaw na gyud mo bulag sa Ginoo. Mamatay mabuhi iyata sa Ginoo. Mamatay mabuhi iyata sa Ginoo. Praise the Lord. Sudong nato ang kamatayon sa ubang mga tao, mga igsuon. Kana ba bang ang kamatayon sa dili Kristohanon naa mga igsuon sa iyong pag-adto sa dapit sa kapighatian. Kamatayon sa tao, mga igsuon nga mga lagad og Dios, tuan dito ang lunlon pag-antos wala nay pahulay. Kanunay nato na imantala igawali sa tanang makaigsuunan na sa ingon ni ana mga igsuon ko dili ta magkumpiyansa sa atong kaugalingon kay ang taklang gitagal sa Dios wala nato masaptig, wala nato masayri. Asa kataman kaha niining kinabuhi. Pero ang pinakanindot nga butang dili nato tukion kanus at tataman. Ato lang paningkamutan nga naatas kalipay sa pagpangalagad kanunay sa Ginoo. Kay bisag unsaon nimog tuki, bisag unsaon nimog research kung asa taman imong kinabuhi, dili gyud ka maka-research niyan. Amen. Basin karon sunod bulan wa na ka. Simba ko, pastor. Basin sunod tuig, taman ra po kag 2023. Kasi nagdahom tong nangamatay ron, taman na sila karon. Kasi nagtuad tong taman na sila ron, wala. Ikaw og ako kaha asa ra man pug taman. Dili ta katagna. It is appointed unto man once to die, and after this the judgment. Kinsay nagtagana, kinsay nagbuot. Kana nga pizza fix na mga igsuon ko nga pizza sa Ginoo, fix na nga pizza. Nga kanang kinabuhia pag moingon ang Ginoo, January ra kataman mao ni pizza ha. Wala nay lain pa mga kaigsuonan kung hulaton pa para kutluan kag kinabuhi kundi ang insaktong pizza nga gitagal sa Dios mao ang matuman sa pagbawi sa kinabuhi nga samtang naa pa ta niining kalibutana. Wala lang ta kabalo kung kanusa. Pwede mangutana mo sa Ginoo, Lord, kanusa ka kung nimo kuhaon, Lord. Nakapangutana mo, ana? Hello?
Nakapangutana mo sa Ginoo ana nga Ginoo kanusa ka kun nimo kuhaon no? Nya kay dira ba katug-anan pud sa Ginoo ana? Kaya abi nimo kung pangutanon nimong Ginoo ana, moingon Ginoo nga, okay. Kuhaon ta ka sunod semana, Lunes. Sunod semana, Lunes kuhaon ta ka. Kung sultihan ka na sa Ginoo mga igsuon ko, bisan way simba mo ani kag simbahan dira ka magpuyo ba? Iunom na lang yung kadlaw, kuhaon ako. Hallelujah. Tanan akong binuhatan nga di maayo, Ginoo pasayloan ako. Bisag babagang kag pastor, oy uli na aster. Kay dili man ting simbanon pastor diri ra gyud ko kay ningon ang Ginoo kuhaon ako karon sunod semana. Di na ka maglaag-laag, di na ka magsuroy-suroy. Di na ka mo adtong kahilayan. Di na ka mo apil-apil og mga kahilayan, di na ka mo adto mga igsoon bisag unsa pang kahilayan ngano man. Kabalo na ka sunod semana kuhaon na ka. Usa kay imo pagpamalandong ana 5 na lang kaadlaw impas na ka no. Usbo na ko tingali ang tanang revival imong kabuton. Tanang espirituhanon gusto na nimo moabot sa imong kinabuhi anang takna samtang niya pakas kalibutan. Amen. Pero kasagarang mga tao kay wala man mahibalo asa sa taman. Karon dasig ugma backslide, ugma sunod adlaw dasig backslide adtog simbahan adto pug kahilayan. Di ba? Kaya ang gihuna-huna niya taas pa siyag panahon. Walay taas nga panahon sa tao. Nakadungog mo nako. Walay taas nga panahon sa tao. Short ra kaayo ang kinabuhi sa tao. Daigo nato ang Dios. Sige himayaon nato ang atong Ginoo mga igsoon. Usay igno na ta sa ubang mga tao nga kining muwali ning mga pastor sige ra panghinadlok. Tanan mo ingon amen. Sige ra wali mahitungod ning mga butanga. Magsige ra panghinadlok sa mga tao. Sige ra panghinadlok sa mga membro. Sige nato na iwali mga igsuon ngano kay para makaandam ta dili ta magkumpiyansa sa matag karon ug unya. Dalaga ulit tao ka. Bata o tigulang, ayaw kumpiyansa, dut-dut sa pagpangalagad sa Diyos, samtang naapay na bilin nga gininhawa. Ayaw paluya-luya. Kung maluya ka, ayaw ka tingala. Upang mga tao pag maluya na mga igsoon, muhunong nagsimba. Pag maluya na, musugod pagbalik sa pagsugal. Pag maluya na, manchicks nagbalik. Pag maluya na, balik og hubog-hubog. Lingay mo katabad, di na nga dalag eh. Pag maluya ka, sa sumpahay. Ignay mong katapad, kung maluya ka brad, ay katingala. Igna ba, igna? Kung maluya ka ster, ay katingala. Pagbantay lang at basig. Di mga akong lyrics. Unsan sa? Pagampo lang aron mabaskog kabot pasabot. Pag maluya ampo, pag maluya dangop sa Ginoo, pag maluya adtog simbahan, pag maluya kanta sa Ginoo, pag maluya pakpak sa Ginoo, pag maluya sayaw sa Ginoo, pag maluya paminaw sa pulong sa Ginoo. Kung maluya kayaw katingala, pag-ampo lang, aron mabaskog ka. Kano sa ka mabaskog? Kano sa ka mabalik ang revival? Kano sa ka mabalik ang kadasig? Kung maluya ka, balik kas bisyo, patay kang bata ka. Nasabtan ko ninyo? Srilita, nadunggan ko ninyo diya? Pag naluya ka,
ayaw balik sa kalibutanon. Pag maluya ka, dahigang Ginoo. Pag maluya ka, ampo sa Ginoo. Pag maluya ka, apil sa mga buluhaton sa Ginoo. Kung maluya ka, sige pagdasig sa imong kaugalingon. Bisan pag moampo ka, wa gigibati kay luya gyud kayo. Ginoo, Ginoo. Labi ta panahon mag-ampo sa mga nakasulay na mo nag-ampo mo nya luya kay yung gibati. Kasulay mo? Kasi nakasulay ba kanang luya kay ba nya nag-ampo? O sa may mo inampuan anang luya nakakayo. Lahi no kaysa nas kadasig no. Ang nas kadasig mga igsoon ang dindot kay ampo. Hallelujah, glory to God. Ginoo nining taknaas kabuntagon dalay ko nimong ngalan sa walay katapusan. Ginoo malipayon ko, Ginoo sa imong presyo lami kay ginampuan. Pero naas kaluya boy. Ginoo. Kapoy naman kay Lord, tulog sa ako. Hallelujah. Nako ni Tibo nagampo. Ingkon ni Tibo nagampo nga, Lord, ayuha, tan akong anak Ginoo, maluoy ka. Pero kung busy ka, Lord, pwede unya na. Ibalaan mo ng inampuan sa mga luyahon. Ibaluan mo ng inampuan mga igsuon ko nga naanas ka luya. Lord, ayaw akong bata. Pero kung busy ka, Lord, pinagsunod na adlaw. Mabisi ba ng Ginoo? Amen. Napainampuan mga igsuon ko nga, Lord, in town. Pastilan, sugod pa lang. Sugod pala sa inampuan. Lord, in town, maluoy ka. Maluoy ka, in town. Laylaing pulong. Pabalik-balik, in town, maluoy ka. Maluoy ka, Ginoo, in town. May balaan gyodas kaluya, oy. Pero igsuon, kung naakas kaluya, nagampo ka, ang Ginoo mo intervene basta nagampo ka. Unsay gitambag o gi-advise ni Apostol Pablo mga igsuon, pray without ceasing. But pasabot mga igsuon ko, pray always. Pray always. Pray always. Hallelujah. Ayaw gunong sa mga pag-ampo. Maluya ka pero moampo ka. Mupiyong ka si mong matag muluhod ka. Makigsulti ka sa Ginoo. Nag-andam na po ang Ginoo og kadasig. Ipuli sa imong gibati nga kaluya. Ampo. Tanan mingon ampo. Kay mo ampo ka, sigurado tagaan na po kagbalik sa Ginoo og kaligon. Kung maluya kayaw katingalan, agi kaluya gyud no? Kano sa ta maluya? Sa dihang walay ginansya ang business. Kano sa kamaluya? Sa dihang imong tan-aw nga katong imong business mo lambo. Unya, naon sa man, naginansi na hinoon. Kano sa kamaluya, nagtanom kag palkata. Pagbaligya mga igsoon perting baratuha. Kano sa kamaluya, grabe kumbati nimo sa imong sagingan. Pagkahuman, gialquiris ang tanan. Grabe na nga kaluya. Pero gibasa nato sa Habakuk. Bisa pag ang uma dili mo hatag og abot. Bisa pag ang tanom nga imong gitanom di mo hatag og bunga. Yet I will rejoice in the Lord. Dapat sa atong kinabuhi naa nang yet. Amen? Amen? Kay kung naa nang yet sa atos pagpangalagad sa Dios,
Oh, mga Kristohanon karon nangamatyan pero karong Domingo nisayaw na sila sa Ginoo. Oh. Diba? Nangamatyan sila. Grabe ang kasubo, mga igsoon. Pero pag abot sa pagdaig, dili gyapon sila matupngan sa pagdaig, pagsayaw, sa paglipay diha sa pagpangalagad, pagsimba sa Ginoo. Dili po tami kauli karon kay mag-enjoy yung tamis pagdaig tanan ditong namatyan, mga igsoon. Mag-usa ang tanang namatyan. Kay magdaig sa Ginoo nga magmalipayon ang tanang namatyan. Praise God. Kamu ka kung mamatyan mo, makadaig ka malipayon sa Ginoo. Humaglubong. Isa na kasi mana. Way paglaom nga kinabuhi. Pero mga Kristohanon nga namatyan, natural mo hilak. Pero taon kung maghisgot sa pagdaig sa Ginoo, nagakalipay gihapon sa presensya sa Diyos. Kusog ka pagpalakpak, mga kaigsuonan. Though the fig tree does not blossom, yet I will rejoice in the God of my salvation. Hallelujah. Gideklarar mga igsuon usab sa Job chapter 8 verse 7. Though thy beginning be small, yet thy latter and should greatly increase. Bisan pa jutay ra ang imong pagsugod, yet bisan pa ni ana magamauswag kaayo ang imong kaulahi ang mga adlaw. Palakpakan nato ang pulong sa Diyos. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Sa Job mga igsuon chapter 13 verse 15. Though he slay me, yet will I trust him. Aniya karon, yang pagalaglagon ako walay paglaom. Bisan pa ni ana, bisan pa ni ini, sa iyang atubangan, ako magalaban sa akong mga alagianan. Palakpakan nato ang atong Dios. Kusog ka pagpalakpak mga igsuon. Shall we shout praise the Lord? Si Job mga igsuon ko chapter 20 verse 6. Daghan niya gisulat, daghan gipamatud-an mga igsuon sa kinabuhi ni Job nga matud pa niya mga kaigsuonen kodto the skin worm destroy this body, yet in my flesh shall I see God. Ginaut-ut man ang akong unod, ginakaon man ang akong mga unod ug ang akong panit sa ulod, bisan pa ni ana makakita ko sa Ginoo. Bisan pa ni ana nagdaig ko sa Ginoo. Bisan pa ni ana nga sakit sa akong lawas, nagahimaya ako sa Ginoo mga igsoon. Palakpakan nato ang atong Dios. Hallelujah. Though thou see him not, yet believing. Bisan wala ko kakita kaniya. Tanan mo ingon praise the Lord. Bisan tuod wala ta makakita kaniya, pero atong gihigugma siya. Bisan wala ta kakita sa Dios, makita ang atong paghigugma sa Dios pinaagi sa atong mga binuhatan adlaw-adlaw. Ingon ang Biblia sa 1 Peter chapter 1 verse 8. Og bisan pa ni ana karon dili kamo makakita kaniya, kamo nagsalig gihapon kaniya og nagakalipay sa ilabayad gayod nga kalipay, og ang inyong kalipay ni ana gayod ni ana dili ikaasoy nga kalipay. Og haleluya, puno sa himaya. Manindog tang tanan mga igsuon.
Bisan wala ta kakita sa Dios, yet nagahigugma og nagalagad, nagsimba og nagtuo ta kaniya. Hallelujah. Bisan tuod wala kamo makakita kaniya, kamo nahigugma kaniya. Og bisan pa kamo dili kamo makakita kaniya, kamo nagsalig kaniya og nagakalipay sa hilabihan gayud niining dili ikaasoy kalipay og puno sa himaya. Si Job mga igsuon, grabe ang iyang naagian sa kinabuhi. Kung listahan sa mga pagsulay, problema sa kinabuhi, dili nakatupngan ang pagsulay nga nasulayan og naagian ni Job. Grabe mga igsuon, makalilisang nga talan-aon. Unsa? Usbo nako, makalilisang nga talan-aon ang nahitabo. Pagsulay nga ming abot sa kinabuhi ni Job. Kung ikaw tingali makadungog, bisan dili nimo siya giunsa, bisan dili nimo siya paryente, dili nimo siya higala, makadungog lang ka nga nainganang kinabuhi ni Job, tingali usab ikaw nga malisang sa panghitabo nga nahitabo ni Job mga kaigsuonan. Niingon ang Biblia, siya ang tao nga si Job, usa ka taong matarong, perfect and the upright in the sight of God. Unsa ni si Job? Grabe mga kaigsuonan, kung tan-aw nimo ang pulong sa Dios. Hallelujah. Naningkamot si Job sa pagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Ginoo. Naningkamot si Job mga igsuon ko nga mahimaya ang Dios sa iyang kinabuhi. Pero tanawa ay usa ka adlaw ni ana mga igsuon, samtang si Job nagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios. Samtang siya nagpuyo dito sa iyang hawanan, sa iyang dapit mga igsuon. Matod pa sa Job chapter 1, kadtong tawhana, hingpit og matarong og madlukon sa Dios. Nagapahilayo sa dautan. Pero tanawa mga igsuon, uspo nako, kini nga panghitabo sa kinabuhi ni Job, kung makadungog, igo lang kang makadungog, bisan dili nimo siya giunsa, bisag dili nimo siya parinte, bisag dili nimo siya higala, tingali ikaw makadungog niini panghitabo sa iyang kinabuhi mga igsuon, tingali mo abot gyud nimo ang tungang kalisang mga kaigsuonan. Pito kabuk iyang anak nga lalaki, 3 kabuk iyang anak nga babae. Kwartahan kay si Job, adunahan si Job, na ang tanan alang kaniya. 7 kabuk iyang anak nga lalaki, 3 kabuk iyang anak nga babae. Pero samtang naa siya sa ilang balay mga igsuon, samtang si Job nagpadayon sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios, nagpahilayo sa dautan, mahadlukon siya sa Dios, hingpit siya nga tao, matarong siya nga tao, dili siya magbuhat og dautan, tungod kay siya aduna may kahadlok sa iyang gialagad nga Dios. Niya nang adlaw, samtang ang iyang mga anak nagkumbira dito sa dakong bahay, grabe ang imbitasyon sa tanan, tungod kay kining mga anak ni Job mga dungganon. Samtang nagparty-party sila dito mga igsuon, ang iyang mga anak kapito og 3 ka igsuong babae, nangaon og nag-enjoy sila dito, nagpag-inom sila uban sa ilang mga higala. Grabe nilang kasadya tungod sa ilang pagkaadunahan. Grabe nilang kasadya o kalipay tungod sa ilang pagkakwartahan.
Og kadtong adlaw nagkumbira sila. Og si Job nagpasugo, nagbalaan kanila og misayo pagmatas pagkabuntag og naghalad sinunog sumala sa gidaghanon nilang tanan. Og miingon si Job, tingali nakasala ang akong mga anak nga lalaki. Nakapasipala sa Dios diha sa ilang mga kasing-kasing. Kusa naghalad si Job kay nakita niya mga anak, mga igsuon ko naa sa pagpahitumpawak mga igsuon. Hallelujah sa kahilayan. Karon nahitabo ang mga anak sa Dios na nool pagpakita tubangan ni Jehovah. Tubangan sa Ginoo. Kinsa si Satanas ug mga anghel miduol sa Ginoo. Misaka si Satanas sa langit, apil ang mga manulunda. Og miingon si Satanas, diin magikan, diin kamugikan. Mitubag si Satanas ngadto sa Ginoo. Nagsuroy-suroy sa yuta. Gikan sa akong pagsaka og pagkanaog niini. Og ang Ginoo miingon kang Satanas, gipalandong mo ba si Job nga akong alaga dito sa kalibutan? Walay sama kaniya dito sa yuta. Hingpit si Job og mataro nga tao og mahadlokon siya kanako. Nagpalayo siya sa dautan. Nakitaan ba nimo ni Satanas si Job sa kalibutan? Niingon si Satanas sa atong Ginoo. Oh yes, Ginoo, Lord, ingon ang Satanas, nakita nako dito si Job. Mahadlokon tinuod siya sa imo Ginoo. Naglikay si Job sa pagkadautan. Mitubag si Satanas kang Jehovah, kang sa atong Ginoo miingon, mahadlok ba lamang si Job sa Dios sa walay hinungdan? Wala ba ikaw mag-alad kaniya og libot sa iyang balay, og libot sa tanan iyang butang, sa tanang kiliran? Gipanalanginan mo ang iyang buhat sa mga kamot. Ingon ang Yawa, nganong ingana si Job, nganong nangalagad si Job, nganong nagpadayon siya sa buhat ug maayo, nganong mahadlokon siya sa imo Ginoo, kay imo siyang gipanalanginan. Pangalagad sa Dios, gusto mong panalangin, panalagad mo sa Dios. Kay bisan ang Yawa, dili makapugong sa panalangin sa Ginoo. Gipanalanginan magudi mo si Job, Ginoo. Ang tanang buhat sa iyang kamot, imong gipanalanginan o Dios. Og ang iyang katigayunan nagadugang ibabaw sa yuta. Apan ang Yawa miingon ngadto sa Ginoo, bakyawa karon ang imong kamot og tanduga ang tanan nga anaa kaniya og bisan magapasipala kanimo bisan sa tubangan sa imong naong. Ingon ang Yawa, sulay ko nugkuha Ginoo, kumualagad pa ba ni si Job nimo? Sanggala ko no Ginoo ang tanang panalangin nga naa sa iya. Kung magpadayon ba ni siya nga mga lagad ug mosimba diha kanimo? Og ang Ginoo miingon kang Satanas, aniya karon ang tanan nga anaa kaniya, anaa sa imong kamot. Ugaling ayaw lamang pagtanduga ang iyang kaugalingon. Busa milakaw ang Yawa. Gikan sa tubangan sa Dios, mikanaog ang Yawa, paingon sa panimalay ni Job. Pag-abot sa Yawa sa panimalay ni Job, mga igsoon, gitanaw niya dito. Pagtanaw niya dito, mga igsoon, atong adlawa, ang mga anak nga lalaki, babay, nangaon og nanginom sa bino, dito sa balay, siyang kamagulangan nga lalaki. Ug miabot ang usa ka sinugo ngadto kang Job. Mingingon na ang mga taong nakakita, Job! Niabot ang kaaway. Ang tanan dito nga nagdaro, mga baka ug asno. O ang mga sabianon, midas magkanila o gikuha o ilang gipamatay. Ang tanan nimong sulugoon, gipatay, pinagig sulab sa pinuti. O ako lamang ang nakakalagiw aron sa pagsugilon kanimo. Sa diya